Hey guys, welcome guys sa Suyonka TV. So guys, para ninyo guys, kinsa may karapat dapat ka musunod ni President Rodrigo Duterte guys. Kinsa may bet ninyo guys. Bitaw guys, ug ako inyong pangutanon guys, Bongbong Marcos gyud guys. Murag si Bongbong Marcos ra may dili ang bugiro. Bantay mo, mga istorya ba, professional kay mga istorya guys, dili mang daot sa isig ka presidential sad ba. Kana silang Manny Pacquiao guys, dili man kita against na of course kay gikan sa gina siya sa pobre. Pero ang pangutana na good, kasugakod ba sa problema sa Pilipinas? Kung si Kaisko po ng mudao guys, mura mag medyo ambisyoso rapod. Diba? Kay Pro Duterte biya po na sila. Silang Manny Pacquiao, silang Isko Moreno. Murag naagi nagpaluyuan na nila guys. Ang kitang nataog mga 1980s, dili ta moingon nga never again. Diba? Kato sigurong naguna na to nga nanay buot atong panahon na nya biktima sila sa martial law or unsa nga mga violent nga mga panghitabo. Kana na sila katungod gyud nga moingon og never again. But ang kita nga wa kagi wala tay katungod oy. Tagaan na tog chance nga i-prove ni sa mga Marcos guys ba kung sa ilang kapasidad sa politika. Dili kita mohatag og bati nga komentaryo. Kay ang kanang nahibaw-an na to ron, labi na pareha na kog edad, nasipon nun pa tong time puro ra na chika. Ug mudagan lang gyud si Bongbong guys. Kaya dili mo kontra ang mga Duterte. Landslide yung kadaugan guys eh. Ang ligon yung kontra si Ping Lacson ra gyud. Sa ako ara sa ako ang opinion. Kay Manny Pacquiao murag kuli kay gyud. Praso no ginayahang puhunan. Kabaw kaning Pinoy. Si Isko Moreno sad medyo sayo pa kadyo kaayo mudagan sa presidente guys. Unya si Leni Robredo murag wala man po'y klaro. Murag mag-aksyon nagkabalaka. Kaya mudagan gyud si Bongbong Marcos pagka presidente guys. Ang iyahar yung ligong makontra si Ping Lacson ra gyud sa akong bahin. Maunay pinakaligo niyang kontra mudagan si Bongbong si Ping Lacson ra. Si Manny Pacquiao ug si Isko Moreno guys. Buwak-buwak ra na inig eleksyon. Kitang mga pobre mo nang di sila ganahan nga matarong nga atong kinabuhi kay kita mo himuong puhunan sa eleksyon. Maura man ginay rason. Kanang ingon sila mutabang sila sa pobre. Manggawa sa rang istoryaha og panahon na hapit ng eleksyon. So kung kamo panahon sa martial law wala pa mo na tao. Ayaw mo istorya og never again. Wa man mo kaabot ana, wa man ta kaabot ana. Dili ta mo sausaw sa mga chismis ba. Kay chismis man gyud na og wala ta kaagi. Karong eleksyon guys, magbinantayon kita. Kung naipanghatag nga kwarta, dawaton. Unang ako, bisag kontra ko sa kong papa, kaya kong papa antay Marcos man gyud. Pero siya giniingon ako guys. Panahon daw ni late former President Marcos guys, Ferdinand. Ang nakanindot ang mga panaliton nito, mga paliton nun sa una, perting baratuha, gasolina, bugas, pagkaon. So
tuo jud ko sa akong papa, although anti-Marcos siya. Pero dili tanang proklamasyon ni Marcos nakadaot sa mga pobre. Ako dili ko mo kagat anang mga never again to Marcos, guys. Kaya akong rason wala ko nabuhi atong time. Kung na tao man gay ko ato sipunon pa ko. Wala ako kini ko kanang last picture solid jud ko Bongbong Marcos ko.